The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga kita mangandam sa itong kaugalingon, atong limpyuhan ang atong kalag pinagi sa paghingalan, pag-angkon nga nakabuhat kita mga sala. So kad kaniyang buntag hangtod ni higayuna, ana magyutay nahimong mga sala ko kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kun dili nato kini isugid ngadto sa Dios. Kay mao man kani mando diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gidapit ka, gamita ka ng imong kabubuton, your free will, sa paghimog desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas, aron ikaw maluwas o sumala sa mga buhat kapitulo 16 versikulo 31, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. So humani mo buhata ka na, andam na usab ikaw sa pagsalmot ning atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, salamat nining laing higayon nga imong gihatag kanamo o Dios. Mo kami gidala niining among pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa YouTube ubos nining ministry. Salamat o Dios sa imong paglugway sa among kinabuhi hangtod ni higayuna timailan. Ikaw na pay plano sa among kinabuhi mo sa nining adlaw. Ipakita og klaro kanamo o Dios ang dugang pang mga kamatuoran nga among ikadugang sa amon ang napundo nga mga kamatuoran nga among na katunan gikan sa imong mga pulong. Bani kami ning adlaw tangtang nga mga babag kung kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo niining adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw kaning tanan mga higala, mga suki, mga kaigsuonan diha kang Kristo. Unas tanan pasalamat kita sa Dios sa iyang paglugway sa atong kinabuhi. Pabuhi pa kita hangtod ni higayuna timailan nga wala pa mahuman ang iyang plano sa atong kinabuhi. Busa mao nga gi-extend pa, gihatagan pa kita sa dugang pang mga kahigayunan sa pagtuon sa iyang pulong o kini nga nabuhi kita, nagaginhawa pa kita, askil pa kita, gumikan lamang kini sa kaluoy, sa gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos ni. Okay, padayon kita sa atong giduputan sa pagtutok, pagtuon bahin sa sala. Aniya pa kita nagadupot nining The Doctrine of Sin. Hamar theology mo kini ang study of sin atong giduputan. Okay? Giog paglabas atong una-una, what is sin? I hope nga na silsil na ginanimo kung unsa gining sala. Ang sala
pagsupak, pagsupil, disobedience against God. Now, sin is anything contrary to the character of God or acting independently of God and God's provisions. Kitang tanan nga mga sakop sa kaliwatan sa tao, mga makasasala. Roma 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. So, sin is coming short of the glory of God. Naibawon taniya na. Kay sa diha nga kita mo supil, batok sa Dios, that is sin. Okay? Kung ang sin, sa mantong Roma 6:23, the wages of sin is death. So, atong gibarugan kining prinsipyo sa pulong sa Dios. What the righteousness of God demands, the justice of God executes. Prinsipyo kana. So, ang giatubang nato mao ang God's integrity. Karon kay kita mga magtutuo naman, mga anak naman sa Dios, luwas naman, mao gihapon kini atong giatubang. Ang integrity of God, nga kini gilangkob kini tuto ka mga kinaiya sa Dios. Una, ang iyang hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Ikadua, ang iyang hingpit nga hustisya, ang iyang hingpit nga pagkamakiangayon, o ang ikatulo, ang iyang gugma, His love, His perfect love. So this is what the integrity of God means. So, mao kana nga atong gitun-an kini bahin sa sala, kay mahinungdanon kini sa atong pagkinabuhi ingon nga Kristohano. Now, ato namang nasayran sa atong nangagi nga mga paghisgot o pagtuon nga ang sala dili na isyo kung bahin na sa kaluwasan. Dili na. It is Christ. Si Ginoong Hesukristo mo'y isyo. So, mao bitaw ang pangutana. So, unsa may imong huna-huna bahin ni Kristo? What think ye of Christ? Kaya ubos sa gitawag sa in English og under the biblical law of double jeopardy. Man can never be tried twice for the same crime, which is sin. Okay? So, dili na ta kanang husayon pa. Will never be tried twice for the same sin. Paminaw, ang sala, usa ka krimen. It's a crime before the holy and righteous God of the universe. Now, gawas pa niini, ang sala, usa ka kanang supak. It is an offense to God. So, mao man gihapon ang kadautan, ang dautan, evil. So, sin is an offense to God. Evil is. Gawas panini, it is an offense to God's holiness sa iyang pagkabalaan. Gawas paniana, ang sala is an offense sa iyang pagkamatarong, righteousness. O in the condescension of the second person of the Godhead, ang iyang pagkasakop sa balaang Trinidad ni Ginoong Hesukristo, siya nahimong sakop sa kaliwatan sa tao. Gipakasama siya sa usa ka, di ba? Ito naman ang gisugutan. Gipariho in taon si Ginoong Hesukristo og usa ka od nga giyatak-yatakan, gitunob-tunuban. Ug naa kini imong mabasa diha sa Salmo 22 versikulo 6 ug sa Isaiah 53:5 ngadto sa 6. Our Lord Jesus Christ was crushed for our iniquities and transgressions. Mikan sa atong pagka masupilon, pagka makasasala,
mao gini nga nahimo siya nga uod. Ug diha sa Salmo 22 versikulo 6 nagaingon, "But I am a worm and no man, a reproach of men and despised by the people." So, kay si Ginoong Jesucristo man ang mian hindi aron sa pagpasiguli nato ngadto sa Dios. He came to reconcile man to God. Si Ginoong Jesucristo mao man ang sin bearer, mo siya ang kanang pasan sa atong mga kasalanan. Miboluntaryo siya sa iyang kaugalingon mismo, miboluntaryo siya nga moanhi dinhi ning labihang gamatoy nga kanang planeta, this tiny planet, og siya nahimong 100% tao, 100% man, og sa sama usab nga pagkabutang 100% God. Sibo ka hinganlan diya sa doctrinal term nga hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Paminaw, the only qualification to be the Savior of the world, ang bugtong lamang kalifikasyon o pagka-kalifikado nga mahimong manluluwas sa kalibutan, was for one to be born without Adam's original sin. Siya'y sala nga original, salang original ni Adan. Wala. Gawas pa, wala siya'y kinaiyang makasasala. Gawas pa, wala siya makabuhat og bisag gamayng sala. Ikaupat, nga gikinahanglan nga siya manag-iya og hingpit nga pagkatarong. Must possess perfect righteousness. Gawas pa niya na, he must be a perfect member of the human race. Kinahanglan nga hingpit siyang pagkasakop sa kaliwatan sa tao. O nga mao kini ang mga punto nga itong gisgutan nga mao'y makapakalifikar. Himo siyang kalifikado nga manluluwas. Busa pangutanon kadtong mga naga-claim nga sila savior o unsa na claim silang kaugalingon nga sila manluluwas. Ask them kung naa ba sila nakatuman ba niining mga tulumanon o mga requirements nga mahimong manluluwas. O get this, si Ginoong Jesucristo lamang maoy nakatuman ining maong mga qualifications nga itong gihisgutan. O no one else. Siya ragyod si Ginoong Jesucristo. Diyan sa 1 Timoteo Kapitulo 2 versikulo 5, kininagaing og one God, one mediator between God and men, and the man is only the Lord Jesus Christ. Siya ang mediator tigpataliwala tali natong mga tao og sa Dios. So siya kay nabugto man lagi na putol mga tong relasyon tungod niya tong nabuhat sa atong unang mga ginikanan ni Adan o ni Iba. Dahil ang pagsupil sa gipasadaan o gidili sa Dios, panmisupak man sila. Mao to ang original sin ni Adan. So, nahimula kita na putol ang atong relasyon sa Dios. Nahimulag na kita gikan sa Dios. Mao na nga si Jesucristo mo'y mianhi dinhi, mipuli sa tong dapit. Inay kita mo'y unsa, hukman dito sa cross, siya mo'y mi voluntaryo. He was our substitute. Siya'y puli kanato. So, you see, man is a sinner. Busa, condemned. Ang kondisyon natong mga katawhan, tanan nga, kaliwat ni Adan, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mo kanay formula nga kita makondenar, makondemned. So, mao na nga
diha na'y pagkaputol. There was a barrier now na na'y paril nga nagaluop tali sa tao ug sa Dios. So mo na nga si Ginoong Jesucristo mipuli ka nato aron maato na ang kalinaw, peace, irene, shalom sa kanang Griego o Hebrewanon o Aramaic. So mo kana nga dito si naibawa ka ba niya ito nga samtang si Ginoong Jesucristo nagabitay dito sa cross, nagahuna-huna lamang siya nimo. Ikaw ra gyud ang iyang ginahuna. Tutuki gyud na hunahunaan na pagayo. Ikaw ra gyud dihas iyang hunahuna. Nga unta maka amgo ka sa iyang gibuhat. Mao bitaw diya sa Salmo 22:1 nagaingon na si Ginoong Jesucristo sa pinulungang Griego, Tiimo, hinanti mi, igkatilipis, Griego ka ng pulong. O, my God, why hast thou forsaken me? Ngayon sa pa, diya sa Lucas 23:46, mingon na yun si Ginoong Jesucristo, diya sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. In manus tuas, commendo spiritum meum. O manay Latin diha. O diya sa Juan 19:30 mo nagyud ang iyang katapusang gidito. It is finished. Tetelestai. Griego po ng pulong. So, get this. Tanawan na, tutuki kini. Diha sa pagpasiguli nga proseso, nga kita mapasiguli ngadto sa Dios, adunay duha ka ingnon ta partido, two parties nga nagkabingkil that are hostile toward one another. Okay? Now, ang Dios bikil na ngadto sa tao tungod sa sala o kadautan sa tao. Ug ang tao, bikil na pud niya ang Dios tungod usab sa pagkadautan sa tao. Nakasabot ka? God is hostile toward man because of man's evil. Nya, man is hostile toward God also because of man's evil. You see? Busa, ang tao mo ay problema, dili ang Dios. Gusto? O busa, the way the reconciliatory process is completed, mao kini, paminaw. It is man changing his attitude. Gikinahanglan nga mag-usab sa iyang pagtagad. It's called repentance or metanoeo. Griego ka ng pulong. Meta means change, noeo means mind. So, gitapo ka na sila, change of mind. Metanoeo. Mo na repentance sa in English. So, a change of mind is repentance. Ayaw na ni kalimti. So, to flip the switch, gikan sa no desire, why kaikag, why kainit for eternal life, ngadto na saon sa kainit na ngadto sa eternal life. Kinabuhing dayon. In other words, to flip the switch from a no desire for eternal life to desire for eternal life. From kagahi sa kasing-kasing ngadto na sa pagkahumok na softness of heart. Gikan sa pagka dili matinuoron ngadto na sa pagkamatinuoron. Dishonesty to honesty. So therefore, sa diha ang tao magpositibo, okay? Kanang maong pagkapositibo niya siyang kabuton, kini magahatag na kaniya og power supply to activate faith. You see? Aron madasig na unsa na ingon nato
stir up, okay? Maswitch na ba? Madasig na ba to activate faith? O diha sayang kalag siya mutuo kang Ginoong Kristo. So mo kana ang proseso. Ako balikon nga sa diha ang tao magpositibo, mag-usab naman siya sa una-una. Karon kanang iyang positibo nga kabubuton mo na magahatag niya og power supply nga maoy mo activate sa iyang pagtuo og diha siyang kalag mutuo siya kang Ginoong Hesukristo. Og paminaw, when he does that, sa diha nga iya na kanambuhaton, ang kining tao, kita in general, man has removed his hostility toward God. Iyang gihawa na, gikuha na, gitangtang na ang iyang pagkabikil ngadto sa Dios. O kining maong conciliatory process, kini bang pagpasig-uli nga proseso nahuman. See? The conciliatory process is completed. And so, ang pagkabikil sa Dios ngadto sa tao, gitangtang pod. Now, ang tao, iyang tangtango na o itangtang na ng iyang pagkabikil ngadto sa Dios, and there exists between the two hostile parties na anay gitawag og peace. Shalom o Irene sa Grigo nga pulong. Irene. E-I-R-E-N-E. Irene. Now, blihi ka ng imong Biblia sa Roma 5:1. Open your Bible to Romans 5:1. Kana nagaingon sa in English. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Now, badlisi ka na o mark that verse. Okay? So, now salvation is available for all. Gahuwat na lang ang kaluwasan apan paminaw. Because man has freedom of choice. Naman lagi siya kagawasan sa pagpili. Naman siya kabubuton nga naa diya sa iyang kalag o kana hinatag pud na sa Dios. Ang tao, being created in the image of God, matul pa sa Genesis Kapitulo 2, Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 31. And why don't we open our Bible now? Antong basahon na guna. I hope imong giandam ka na imong Biblia diha. Genesis 1:26-31. Okay? Nag-ingon kini, kung basahon. Then God said, let us make man in our image. Kining image din is essence o ang Hebrewan nga pulong mao ang chelem. Okay? Okay. Then God said, let us make man in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea, and the birds of the air, over the livestock, over all the creatures that move along the ground. O kanagiingon na Genesis 1:26. Karon ito versikulo 27. So God created man in his own image. Again, chelem, meaning shadow. In his own image, in the image of God, he created him. Male and female, he created them. Okay, versikulo 28. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, etc., etc. Now, paminaw. Ang Diyos, mibuhat sa tao, gibasihan or man in His image. God created man in His image, and
kanang image diha is more than freedom, and freedom is a part of it. Okay? O tungod kay ang tao na may kagawasan nga naa sa iyang kalag, kini hinatag sa Dios pod. O minaw nini, ang Dios kanunay gyud siyang morespeto sa kagawasan sa tao. God always honors the freedom of man. Ang tao nga dili pa magtotoo, okay, mao man na iyang sinugdanan. Man, the unbeliever, dili luwas, wala matao pag-usab, natural siyang pagkatao, managing natural man, may kagawasan siya sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. He is likewise free. Sa sama usab nga bahin, ana siya kagawasan sa pagsalikway kang Ginoong Jesucristo, ingon nga iyang manuluwas. Mutuo ba siya o mosalikway? So na siya kagawasan. Apan paminaw o ginomdumi kini, ang iyang kabubuton, free will, is free. Now, kining iyang free will, dunay duha ka bahin. Dunay ginganlag positibo nga bahin o naapoy ginganlag negatibo nga bahin. Whatever choice unsa may iyang pilion sa maong dili magtotoo, okay, bisag unsay iyang himon, mutuo ba siya o di, there is always a corresponding result. Kung kini ato naman ang gisgutan po, review man lang ni nga atong gibasihan kanang Juan 3:36 unsay gisulti diha. Siya nga nagatuo sa anak may kinabuhi. Kinabuhing dayon ang pasabot. Siya nga magasalikway sa anak walay kinabuhi. Walay kinabuhing dayon, hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Kanang kapungot mao kana ang ginganlas kadaghan ang impierno. Okay? Siya nga nagatuo kang Kristo anay kinabuhing dayon. So mao kana ang atong basihan dinhi nga di ba naghisgot tag stimulus? Mao ni ang stimulus sa Dios. Alang sa tao, alang ni bisang kinsa nga nagaginhawa, nagalakaw-lakaw ning kalibutan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay? Kung tuo ka kang Ginoong Kristo, ikaw luwas, hatagan kang kinabuhing dayon, apan kung imo siyang isalikway, mao kani ang iyang pulong sa Dios. Walay kinabuhi. Walay kinabuhing dayon, eternal life. Hinuno ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya. Mao na ang corresponding result. Okay? Ug niya pa gyud tulagong move on ni. Ang negatibo nga kabubuton mo resulta sa dautan, evil. Apan ang positibo nga kabubuton mo resulta o mo produce og grasya. Kasabot ka? So, sa ato pa di ay kini away ni bugno ni tali sa grasya og sa dautan. Correct? So, mo to akong kutlo ganiha ang Juan 3:36 ug ang Juan kapitulo 6 bersikulo 40 pod nagaingon nga, and this is the will of the Father. Klaro kayo na. And this is the will of the Father who sent me, kinsa man nagsulti nini, si Ginoong Jesucristo, that everyone who sees the Son and believes in Him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. So, akong balikon nga, ang stimulus mao ang krus, ang kaluwasan. Gihatag kini, giawhag o gidasig o gidapit ang tao. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. That is God's provision. Okay? Now, ang imong tubag, either yes or no. Either yes, I believe, or no, I don't believe. So,
Kung unsa may mong pilion, niya na, pasiti, kung mayong kag, mutuo ko, unsa resulta? Eternal life. Na sa John 3:18, John 3:16, John 3:36, John 6:40. Apan kung mayong kag dili kumutuo, imong isalikway si Ginoong Jesucristo, lake of fire. Ang Diyos nagakontrol niya. By the way, ang stimulus, ang Diyos mo ay naghatag. Okay? Siya ang nagadapit. Siya ang nag-auhag. Stimulus, God provides it. Apan ang response nga bahin, dili na makakontrol ang Diyos. God cannot control it. See? Wala din na siya makapugong o makadapit o makapugos. Dili. God cannot control it. Kung moingon siya, dili kumuto. Okay. Unsa man ang resulta? Bahin sa resulta, nga mao ang linaw sa kalayo o impyerno, maunay gikontrol sa Dios. Ang Dios may nagakontrol niya na. Okay? Paminaw, ang dili magtotoo nga mosalikway man siya ni Kristo ingon nga manluluwas. Giingon kini og resisting the declared will of God in Scripture. Naga-resist, kanang wakli ba? Kanang iyagong mura siya o kanang mabikil, dili siya mudawat. Kay nainom doon bakas pito ka mga declared wills of God? As a review na po. Unsa man tong 7 declared wills of God? Una niini, it is God's declared will that all members of the human race, ang tanang tao, be born again. Unsa isulti sa John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Na. Unya ikaduha, it is God's declared will that all believers, now believers na, let's presume nga ikaw na kadawat, niingon kag mutuo ka, ikaw maluwas, so, na tao ka pag-usap. Now, ang ikaduha nga declared will of God, mao nga, all believers be sanctified. Nga mabalaan. Sanctification is balaan. Now, there are 3 kinds or 3 stages of sanctification. Ang una nini is positional. Sa imong pagdawat ni Kristo, ikaw na dugtong. Ang imong kahimtang na dugtong ka na kang Kristo. Hangtod na ng pagkadugtong. You are related now. That's eternal relationship. Okay? Nasod na ubos sa the doctrine of eternal security. Okay? Once saved, always saved. Mao kana nga ang kabubuton sa Dios nimo, ingon nga saved person, luwas na nga tao, mao nga ikaw mabalaan. Una niya ang mao nga you are positionally sanctified. Ikaduha, sa imo ng pag kinabuhi, ingon nga magtotoo, believer in time. Unsa naman mao na ingon lang experiential sanctification. Sa imo ng kasanitian sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Mao na ikaduha. Ang ikatulo mo na ng ultimate sanctification. Ambot pasabot, tuwa na ka sa phase 3 sa plano sa Dios. Kuwao na kagikan ning kalibutan na o muubad ka na sa Dios dito sa langit. Og mao ka na nga ikaw na balaan mo na ikatulo nga unsa ang sa imong pagkabalaan. Kasabot ka? Okay, mao ka nang ikaduha nga declared will nga gipadayag ingnon ta kung sakto ng binisaya gipadayag nga kabuton sa Dios nga ikaw ug ako nga mga magtotoo mabalaan. Mao ikaduha. Ikatulo, nga ang tanang magtotoo kontrolahon unta sa Espiritu Santo. Nga na may unta tungod kaniya mantay kabubuton, free will. Mahimong magpakontrolar, mahimong pugdili. You see, apan declared will na sa Dios.
gipadayag ka ng kabubuton si Diyos nga ang tanang mga magtutuan, tanang mga Kristohanon, maunsa, makontrolar sa Espiritu Santo. O ibaw ka ba ang proseso nga ikaw makontrolar? Unsa man? How to be controlled by God, the Holy Spirit. How to be controlled? Saan magkapag-dumala sa Espiritu Santo? Kaya kining control, by the way, the other term is feeling of the Holy Spirit. Pagpuno sa Espiritu Santo. The other name for control is feeling of the Spirit. Sabtagi na. So, mao na nga, ang pangutanan nako, unsaon man nato pagpakontrolar sa Espiritu Santo. Unsa may proseso, unsa may paagi sa Dios nga kita makontrolar sa Espiritu Santo. Kana bang pag-isa si mong kamot, magsige kag singgit-singgit diha o sige kag unsa. Mao ba nga ikaw makontrolar? Magligid-ligid? Dili. Why laing paagi nga ikaw makontrolar o mapunan sa Espiritu Santo gawas lamang sa paggamit nimo sa prinsipyo sa imong pag-unsa kanang recover sa imong kahimtang nga karnal ka, kinahanglan ka mga espiritual, mubalik ka ngadto sa pagka-espiritual. Unsa man? Pinaagi lamang sa paggamit nimo sa gitawag natong recovery technique sa 1 John 1:9 nga gitawag og unsa? Rebound. Unsa man tong upat ka unsa? Doon na rabay upat ka agenda kung mogamit ka niining maong recovery technique. Una niini, name your sins. Hinganli. Admitihi. Ang kunang nakabuhat kag mga sala. Okay? Ikaduha unsa? Isolate your sins. Isolate. Pasabot mo, ipalayo na. See? Isolate. Pareho na sa mga hospital na isolation department nga ma-isolated nga nagitay mga sakit na ng mga pasyentiha nga makatakod contagious, so i-isolate na sila. Mao pa nang pasabot nga human nimo hinganli o admitiha ka ng mga salang nabuhat nimo, imo nang i-isolate, ipahilayo. Ikatulo nga agendum. Okay? Kaya upat man ka agenda. Ikatulo nga agendum unsa? Forget your sins. Ikalimti na, ayaw natunaw na. Ayaw naghinumdumi. Noon ikatulo. Unsa may ikaupat? Ikaupat, padayon. Unsa? Keep moving. Mapita naging keep moving. Padayon nun kag lakaw sa imong pagkakristuhanon in your Christian walk of life. Mao ka na ang agenda, upat ka agenda sa recovery technique nga gitawag og rebound. Ug kana, paminaw, kana rang pagiha nga ikaw, human nimo hinganli ang imong mga sala, ikaw mapun-an sa Espiritu Santo. You will be filled, controlled by God, the Holy Spirit. Kasabot ka? Now, wata magama-gama nini. Dili ni nato hinimo-himo, gikan kini sa pulong sa Dios. Na ay mga bersikulo nga naga-unsa, suportar niya na, madugay naman lagi tao gato nga tagsa-tagsaon, ato lang ninggi, kini kung atong gibuhat sa ato nang gi-explikar nimo, kini riiko, palanog na lang adto sa magatuon nga mga magtotoo. Okay? Okay, padayon ta. Kaya diha naman ta sa ikaduha na ba itong declared will of God? Kapila naman. Ikatulo. Ang una, all members of the human race be born again. Ikaduha, all believers be sanctified. Ikatulo, that all believers be controlled by God the Holy Spirit. Naman na, ang itong isugutan ni Padugay. Karon, ikaupat, it is God's declared will that all believers give thanks in everything. Okay? Sabot ka? Give thanks in everything.
Based sa unsa? Kapaitan ba o kahayahay ba? Pasalamati ang Diyos. Are you practicing it? Mao kini ang mando sa Diyos. Pasalamatan nato siya. Okay? So, all believers give thanks in everything. Mao ni kaupat, ikalima. It is God's declared will, iyang gipadayag nga kaumuton nga ang tanang mga magtutuo mosalig ngadto sa Dios. That all believers trust in the Lord. Unsa may isulti sa Proverbio 3, 5 ug 6. Proverbs 3, 5 and 6. Unsa? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Maunay bersikulong ayaw na gyud kalimti. Trust in the Lord. So iyang kabuton nga kita mo salig kaniya. Maunay ikalima, ikaunom. Bantay kay ikaunom rag tingali mabikil na kanini. Mo kanang sinta ka na nini kay ano declared will of God ikaunom mao nga ang mga magtutuo mo antos ayay pantuson din mga magtutuo na paminaw dunay duha ka matang sa pagantos. Okay? O patingali ka kadungog niini akong ipaklaro nimo nig ipatinaw na ko nimo. Dunay duha ka klaseng pagantos, two kinds of suffering. Kini alang na nimo magtutuo lang. Di man nimo aplikar sa mga di magtutuo. Ngano man. Ang tanang pagantos nila unsa? Paghukom. Ang ilang aguman. Usarang matang sa ang ilang pagantos. Paghukom ng pagantusa. Okay. Antong klarohon nimo ha. Alang kanimo anak sa Dios magtutuo Kristohanon ang duha ka matang sa pagantos nga imong agian mo kini. Pagantos nga panalangin mo ni una o ikaduha pagantos nga pagpanton. Sabot ka? So sa in English giingon ni og suffering for blessing. Ikaduha, suffering for discipline. Now, ano sa manimo, ano sa amang kamahayagom sa pagantos nga disiplina? Bawa ka kanusa? Imo ning mahiaguman, kining maong pagantos nga disiplina. Sa diha nga ikaw na karnal. Unsa na? You have come short of the glory of God. Na you miss the mark. Manigingon sa in English. Nasipyat ka so tuwa ka magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Dili sa dapit nga may gahom sa Dios. Unsa nga sa dapit nga may gahom sa Dios? Operational divine dynasty. Ang pikas na iyang Satanas mo naginganlan og cosmic system. Duha nang iya. Cosmic Dynasty 1 o Cosmic Dynasty 2. Ang Cosmic Dynasty 1 mo naginganlan arrogance complex. Ug ang Cosmic Dynasty 2 mo naginganlan hatred complex. Okay? Magbanus-banos ang silang duha, magbalhin-balhin lang ng magtutuo nga na karnal. Okay? Ano sa mga karnal ang usa ka magtutuo toon? Sa diha nga siya makasala. Sa diha nga siya mahisukamod sa pagpakasala. Now, once nga ang usa ka magtutuo na kasala, mo naging lang karnal. Okay? O doon na po'y tulo ka ang tuod. Tulo ka ang 3 level sa disiplina sa Dios. Okay? Ano sa maning? Tulo
ka intensity sa kanang pagsilot o pagpanton sa Dios sa usa ka magtotoo. Una, warning, kanang inuntag knocking discipline. Kung dili na hinganlan o dili niya na ikumpisal kanang maong mga sala iyang nabuhat, mahog na sa ikaduha nga unsa intensive, murag grabe na nga matang sa disiplina. O ang ikatulo, mahog sa ikatulo kundi gyud panumbaling ng maong magtotoo, wa lang siya maggamit sa unsa mga paagi sa Dios. Kaya wa man lagi siya magtuon sa pulong sa Dios. So wa siya may bawo nga dahil na day tulo ka kanang ang sa disiplina sa Dios. So unsa tong una? Knocking or kanang warning, discipline. Ikaduha, grabe na, intensive na nga disiplina. O ang ikatulo, kay wa man gyud gihapon manumbaling mao magtotoo, gihapon nagpatuyang na lang gyud siya sa pagkasala, naglunang na siya, then reversionista na siya o nahog na siya sa unsa kanang manay ang term diha sa binisaya, laksion ang iyang kinabuhi. Imbot pasabot, bisag dili pa niya panahon untang kuhaon na lang gyud siya sa Dios. Ngano man, wa man siya post na. Wa na siya kapuslanan sa pagtuman sa plano sa Dios kay pakyas man siya sa pagtuman sa plano sa Dios siyang kinabuhi. So kuhaon na lang gyud siya sa Dios. Kay magtotoo man siya. Kuhaon siya. Inunta muraog kanang muraog na una ba wa na sa plano unta sa Dios apan gumikan sa iyang gigamit nga kabubuton nga magpatuyang na lang yun, then wa may kapuslanan ang Dios mo ingog ako na lang kanako. Okay, kasabot ka? I hope so. Mo kana ang ikaunom nga declared will of God that all believers suffer. Okay? Natuod, mapamanato mga tiwasto. Suffering. Kahangahong una na kung hisgot mo ang suffering for unsa? Kanang for believers. Kini ha? Of course, kini para sa mga believers lang. Wala lang po itong mga unbelievers. O duha ka klaseng pagantos nga disiplina o pagantos nga panalangin. Na mao kadto ang una natong isgutan, pagantos nga disiplina. Disiplina ang magtotoo kay nasimang man siya. O man siya magtuon sa pulong siya, wa man siya magtubo espirituhanon, wa man siya magtagan sa spiritual growth unta, kay wa man siya gana, way interes, way kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios, wa siya pulong sa Dios di siyang kalag. So ang iyang pagkinabuhi pariharas mga di magtotoo. Kasabot ka? Exactly the same. Mauusahay mo maglisod kapag ilaw, magtotoo bagud to siya. Ang kinabuhi mo dili magtotoo. Na mao na. Okay. Mao nang una nga matang sa disiplina. Okay? May pagantos nga disiplina. Karon adto sa pagantos nga panalangin. Unsa man ni? Panalangin. Kay bisag wa kay sala, okay? You are growing spiritually. Nagtubo ka. Apan na kay pagantos. Kanang pagantos sa testing. Kasabot ka? Sa may binisayang testing. Pagsuway. Kay ang atong pagtuo, suwayan magyod. Suwayan. Unsa na ka init, unsa na ka ligon ang atong pagtuo. Suwayan. Nabitang gisuwayan man itong mga disipulo ang ilang pagtuo, mo itong giingong Ginoong Jesucristo. Ay kamo, O you of little faith. Little faith raman di ay. Gamay ram pagtuo nila. Mao na nga
testingan o suwayan ning atong pagtuo. Pagtuo sa atong gitun-an, kini atong ipang hisgutan. Mutuo ka ba? Kay mao manguda ang Yahweh ning tanan. Kay studying God's Word, paminaw, studying God's Word is one thing. But believing, accepting the Word of God is another thing. Samot ka? Mao na ang daog nini, mao ang believing and accepting. Imo na ng tuuhan, imo ng kanang angkunon ang pulong sa Dios. Ug imo magamit. Mao ra nay that's the only time nga magamit nimong pulong sa Dios. Human nimo tuuhi. Kaya hindi mo bitaw nang giingon diya sa Santiago nga faith. Unsa to? Kanang faith without works is dead. Daghan ra pag yung wag kasambot niya na. Ang pagtuo kuno nga way binuhatan patay tinuod. Pero ang ilang pagsabot niya na pagtuo sa kaluwasan dili ra ba? Ang ipasabot niya sa Santiago diya sa James wa na magpasabot ang imong pagtuo kang Kristo. Kaya human naman ka ning tuo naman kang Kristo. Human na. That was settled already. So you are a believer now. Karong giingon diya sa Santiago, faith without works is dead. Kanang faith dili kay gitumong ato kang Kristo ang kaluwasan kundi gitumong nimo sa pulong sa Dios. You see? Faith without works. Ang papasabot ningon kag ing tuo ka apan wa man nimo unsa. Wa man nimo gyud kining angkuna. Ningnon lang uta nato og little faith. You see? Wa gyud nimo tuuhi. Wa gyud nimo saligi. Wa nimo angkuna. So, why binuhatan? Ang imong binuhatan patay mo na giingon. Faith without works is dead. Patay. Kay sige lang kagbuhat diha apan wa man nimo basiya imong binuhatan sa pulong sa Dios kay imong gitun-an. So mo nang pagtuo patay. Kasabot ka? So mo kana ang ikaunom. Okay. Niya man ta maghisgot nining kanang 7 declared wills of God na man ta sa ikaunom nga kabubuton sa Dios nga ang mga magtutuo muantos. Okay? Kabubuton din sa Dios. Mo na ikaunom. Karon adto ta sa kapito. Unsa man ang kapito? Unsa man? It is God's declared will that all believers be productive. Magmabungahon. Unsaon man pagka mabungahon sa magtotoo? How does a believer be productive? How? Ibaw ka unsaon? Okay? Basihan tanan sa pulong sa Dios. Ang imong produksyon kinahanglan gibasihan ang pulong sa Dios. Kay kung wa na mabase sa pulong sa Dios, mahuog ng maong mga binuhatan nga unsa? Tawhanon, kalibutanon, ug kana gitandi na sa nihas 1 Korinto nga unsa? Gitandi na og kahoy, kugon ug dagami. Dusliti kuno na di ba na masunog? Musilaob. Sa to pa dili na makastand, dili makabarog. O kadto ra makabarog mo gantihan sa Dios. Ang mao na klaro kayo dihang pag-explicar diha. So gitandi nas kugon, kahoy, dagami nga masunog. Kay unsa man gitandi lagi ni gini sila og mga tawhanong binuhatan, human production or human good works. Human, tawhanon, kalibutanon. Iyahana sa kalibutan. Apan, kung ang imong pagbuhat sa bisag unsang mga binuhatan, even though how simple they are,
gibasihan nimo kanang ang pulong sa Dios may imong gawasihan sa pagbuhat nimo niana kana mahog sa unsa nga gitandi kana sa bulawan, salapi o unsa mga mahalong mga bato, gold, silver, precious stones. Dusliti ko na masunog man na, di ra ba? So it will stand. Kay makabarog man na, maura na'y gantihan sa Dios. That's the only kind of good that is unsa rewardable. Samtag yun na. Makita maginadiha sa inig human sa rapture. Kung makaabot ta sa rapture, mubanos dayon ang unsa ang evaluation time nga ginganlan og unsa kanang judgment seat of Christ. That's the other name. Unya ang Grigong pulong is Bema, B-E-M-A, Bema. So that is the evaluation time. Ang Visayan's evaluation is tasal. Pagtasal. T-A-S-A-L, tasal. So himuan tawag pagtasal. We will be evaluated ang tanan natong nabuhat samtang dinhi pata sa kalibutan. So kung iabot kita sa rapture, sakgaw, which is the next number of God's prophetic timetable, nga kung muuna, unsa ba'y muuna ba? Ang kamatayon ba sa atong lawas o ang pagsakgaw ba sa atong Ginoo? See, it's either unsay mauna. So kung ma-appeal ta sa rapture, pagsakgaw din, ang atong mga binuhatan will be evaluated dito. So, mao na ikapito nga declared will of God. It is God's declared will that all believers be productive. Okay? So, nasabtan ba nimo kani? May nung danon kini oy. Kay nga naman, once nga may bawaan na to kini, kini mga kanang hunahuna ni sa Dios. Kasabot ka? Hunahuna. Labaw pa ni sa atong mga hunahuna. Labaw pa ni sa atong mga paagi. See? Nagtuon tanini kay mo ni paagi nga hingpit. Perfect process of perfect nga kanang protocol sa Dios. Ang niba na magkausabot pasabot sa protocol, paagi, mao ni iyang kalaki, hinunta. So, ato lang guding gipang pagklaro ni Mos Binisaya, nga kini nga itong gitunan, mao ni atong kanang mga hunahuna sa Dios, mga paagi sa Dios. Kay, di ba itong iingon ni mo nga ang pulong sa Dios, mao man ang instruction manual sa Dios, para natong mga magtotoo. No, bitaw daghang mga magtotoo, mayingon sila, mo sabot niyong kinabuhi, mura karambula lang, mura wa lang magka dimao. Nangano man, ibo ka ngano. Ang sa may tubag, wa man ka magtuon sa instruction manual sa Dios. Pabasahon ta, patunon ta siyang instruction manual, aron na nga itong kinabuhi, mahayahay, mahanoy, hamugaway, malinawon, malipayon, abundant life. Mara man nag-iingo Ginoong Jesucristo. I come that you may have life. That life, abundant life, na kabubuton na sa Dios. Nga magkinabuhi tawag abundansya. Bisag taliwa pas mga unsa, mga kalisod, mga pagantos, mga pagsuway, mga gumunhap, unsa pa mga kalisdanan, hayahay gyapon natin pagkakontento sa kinabuhi. Na ay pagkahamugaway, may pagkahayahay, di pagkagusto niya na, di pa mo manay atong
buot nga makabuot sa kinabuhi. Na mauna nga daghang mga magtutuo nga wa man lagi sila gana, way interes, way di sila makagahin og panahon pag tuon sa pulong sa Dios nga kini usa ning paagi gisangkap sa Dios nga makatubo ni atong kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Kini adlaw-adlaw ra ba ni atong Bible study dinhi? Bible study through the YouTube. Grasya ni oy tanan. Na nimo pahimo baka niya o di. It's a matter of choice. Way pugsanay. Apan ikaw nga naga pangita gyud sa kamaturan, mao ni tubag. Unsa may gisulti diha sa kanang Proverbs 3, 5, and 6. Ato naman ning gikutlo ganiha. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Ayo pagsalig sa imong kaugalingong kaibaw. Trust not in your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your path. Na siya ay magaunsa, magagiyan imo sa imong agianan. Diha pagyud sa Salmo 119, 105, unsa pa man gyud gisulti diha. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Na mao ni magagiya sa atong pagkinabuhing tarong, husto, halangdon, talahoron, unsa pa, gitamod. Mao ni ang atong kanang tinguha sa kinabuhi. Oy, mula pa irarabatan ni ng kinabuhi, di ra ba ni permanente. Time is running out. Nya di pa ka mo pahimos. Mao na nga, pabasahon ta, patunon ta, di lang kay bagbasa, pagpatunon tas iyang instruction manual. Kaya mo bito na nga, atong gihimplo nimo nga, mupalit ka mga appliances kung di ka mo basa sa instruction manual. Unsa man nimo pag-enjoy ng imong pinalit nga appliance. Di ka mo enjoy. Tingali mo na lang, gubon na lang tingali na. Mao na. Atong gitandi ni sa atong kinabuhi. Kundi kita magtuon sa instruction manual sa Diyos unsaon pag kinabuhi gusto, then mo na daghang mga magtutuo. Looy, wa man ta magdaot nila, pan mo lang ni ang tinuod gyud ang kamaturan nga bagang duot sa mga igsuon na to magtutuo ang ilang kinabuhi nagkarambula lang, wa matunong sa plano sa Dios kay unsa wa man lagi sila pagtubo sa pulong sa Dios. Mao na nga ug naanay mo hapak nila sa ilang kinabuhi mga alantuson, mga pagsuway, nanay mga tingali na mga katalagman baron, kapildihan, muwadaan ka bagtrabaho, muwadaan ka ginigugma. Unsa kani mga disaster sa kinabuhi, mudayon ka ingog, ngano man ning tugot man ni sa Dios ang kinabuhi na kinsa ilang ibasol dayon ang Dios ra ba ug tao pa ang Dios mo wala mo koy labot na ng imong nahaguman imo man ang kabubuton di magugusto untang mahitabo na nimo ang akong kabubuton nga ikaw magkinabuhi hayahay nga mosunod lang ka sa akong kabubuton ug akong mao lagi ni kini atong gitun-an pulong sa Dios, mao ni kabubuton sa Dios, mao ni tuyo sa Dios, mao ni plano sa Dios. Kasabot ka? Ato ra ba ning gibalik-balik aron gid di na nimo makalimtan. Kining mga butanga may kalabutan gihapon ni sa atong gitun-ang doktrina, the Doctrine of Sin. Kay sa panahon nga kita masipyat lagi mo disobey, that is sin. Gusto? No dili kita buot niya na. Mo kini nga atong gihisgutan. Nga kung buot kitang mahimong kay ang Dios raraba mao'y tigmugnag mga mananaog. He is the only author of winners. Ato naman ang gitun-an. Tun-anan gud ni. Doktrina man to atong gitun-an taod na gud to. Nga how to live a meaningful life, successful life. Unsa pa?
a life of a winner. Because God is the author of winners. Buot siya nga ikaw mahimo mananaog dili pildiro. God does not want you to be a victim, but He wants you to be a victor. Mao ning tinuod. Mao na nga kini nga itong ipangisgutan lagi, gikan kini sa pulong sa Dios, huna-huna sa Dios, huna-huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16, 1 Corinthians 2:16. Abrihin na imong Biblia. Klaro kayo. 1 Corinthians 2:16. This is the mind of Christ. Huna-huna ni Kristo. Kini nga atong gipangtun-an adlaw-adlaw na ni. Wan ni hunong ra ba? Wan ay undang ni. Gawas ko pahunungon ako sa Dios. Sa atong gitun-an din Namo na. Kuhaon ako niya. Well, that's promotion, of course. Di ba na ikaw nga magtutuong nagtubo. Kung kuhaon ka na sa Dios, that is promotion. God is the source of promotion. You will be promoted. You will be promoted to phase 3. Kaya niya pa man phase 2. Kamo nga bag-o pa. Tingaliwa pa mo kasabot. Ano sa maning phase 2, phase 3. Okay, ang plano sa Diyos God, nabahis tulo. Unang bahin, phase 1. Kaluwasan. Gitagaan kag stimulus, pagdasig, pag-aghat, pag-awhag. Tumo ka nga kang Ginoo Hesus o ikaw maluwas. Dawat ka. Tuo kang Kristong imong luwas. Luwas ka na. Okay? Daghan ang mahitabo, mga benefisyong ihatag sa Diyos nimo. Mo na phase 1. Sabtagi na ha? Sunda ko. Karon kay luwas ka naman, musuod na ka sa phase 2. Ano sa mga phase 2? Magtutuo din ni his panahon. Believer in time. Dini ba sa itong panahon karon? Lakaw-lakaw pa na yung kalibutan na niya. Kinabuhi pa ta. Mo na phase 2. Ug ang phase 2 na po, naimando ang Diyos. Luwas naman ka. Sigurado ka naman, your eternal future in heaven is already settled once and for all. Once saved, always saved. Okay? Nakaroon, musod na sa plano sa Diyos. Ang ikaduhang bahin sa iyang plano, phase 2, mao ang believer in time. Patun-on ta sa pulong sa Diyos. Ang iyang tugon, iyang mando, iyang sugo, anani mo mabasa, matun-i diha sa 2 Pedro 3:18. 2 Peter 3:18. Isuwat na diha sa imong mga nakay notebook diha, nakay papel, isuwat. Aron imo nang tun-an dito sa inyo. 2 Peter 3:18 unsa gisulti? But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsa man pag-grow? Grow in grace. Kini atong gibuhat. Mao na ning proseso, mao na ni paagi. Magtuon ta sa pulong sa Dios atong katunan, mao na ning atong gibarugang prinsipyo. Operation SLA. SLA, study, learn, apply. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Tuon, katon, tuo, dawat, onya, gamit. Mao na ang atong Operation SLA. Study, learn, apply. So sa diha nga nagatuon tas pulong sa Dios ni atong gibuhat dinhi og adto ka ba sa unsang simbahan nga diin ang pastor na ay gasa sa pagtudlo. Nagtudlo siya diniyos gini ang pagtudlo. Nagmakugihon siya sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Ikaw mo tubo diha uban sa iyang pagtudlo. Okay? Kaya gihatag mo na sa Dios nimo, provide na sa Dios nimo. Aron ang imong kalag mo tubo. So grow in grace. Sa grasya o kahibalo. Kaya magtuon ganito sa pulong sa Diyos, nagtuon ta bahin ni Ginoong Kristo.
Usa ra gyoy tumong nga magtuon tas pulong sa Dios. Ibaw ka unsa? Ayaw na pagliko-liko dihag unsay pa imong ikatubag. Why do we study God's Word? Ngano man magtuon tas pulong sa Dios. Usa ra tubag. Ang tubag mao kini paminaw. Aron nga si Ginoong Jesucristo mahimong tinuod sa atong kinabuhi. Kasabot ka? So that the Lord Jesus Christ will become unsa? Real to our life. Kay karon bago ka pang na luwas, di pa klaro kay nimo si Ginoong Jesucristo. Mao na nga patubuon taron unsa? Maugmad kini atong pagtuo niya. Unsa may gisulti diya sa sabi ng Roma 10:17, Romans 10:17. Isuwat. Siya gisulti diya sa Roma 10:17. Romans 10:18 says, unsa? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Na, ang imong pagtuo, maugmad. Faith cometh by hearing. Pinagi sa imong pagdungog, pagpatalinghog, kanang paminaw, by hearing the teaching of the word of God. Kini nga itong gibuhat. See? Riiko na niya itong gibuhat. Na nag-andam ni hala magmakugihon, siniksikay gyud, utingkay gyud pagtuon sa pulong sa Dios. Ug kini gisabwag usa kini nga riiko ni atong gitunan. Grasya. Unsay buot pasabot sa grasya? Lihok buhat sa Dios para nato bisag dili ta angayan. You see? Sabta po na. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So mao na nang ikaduhang bahin phase 2 sa plano sa Dios. Karon, ini kahuman sa itong kinabuhi ng kalibutan na man lagi timetable ang Dios nga kanang gidetermine na nahibaw ng Dios unsay pizza ka matao, unsa pong pizza ka mamatay. Nahibaw na tanan-tanan. Sa man nimo pagka-eskapo niya na. Nasud naman kas plano niya. So, moingon ang Dios nga, humana imong kinabuhi. Di kwaon ka. Hindi na ka mahimog kadiyot sa time sa. Wala na time sa. God's timing is perfect. Ayaw na nakalimti. Ato ning ipadayon ugma. Musayaw si Piyata ang sumpay nini kay daghan patag mga kulbahina mga pagtulunan din ikan sa pulong sa Dios. Grasya kining tanan. Magampo ta. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Niining matamis kay gayon o Dios nga nagpahimulos kami sa imong balaang pulong. Ang imong nauna, ang imong kabubuton, ang imong tuyo, ang imong plano nga among gikatunan. Hinaot nga kini masilsil gayon o Dios sa among galaman, sa among alampatakan, sa among kalag. Aron mao kini nga among magamit sa pagatubang sa bisag unsa mga hulga o mga katalagman ba o kaharuhay ba noon nga kini mo'y magapalig-on o namo Diyos sa among pagbarog diha sa imong kamaturan. Wala na gyud makalabaw sa imong kamaturan kay ikaw labaw man sa tanan. Amo kining giangkon o Dios kay nagasalig kami sa imong pulong nga nagaingon. Ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang pulong dili gayon mahanaw hangtod. Musa mo kini among gitun-an, imong pulong nga mulungtad na hangtod sa wala nay katapusan. O nga mao lamang kini ang among mabaon. Inigbiya namo ni ining phase 2 sa imong plano. Nga muuban na kami kanimo, Dios, naong sa naong, o look forward kami ning tanan o Dios kay ikaw man lamang ang among alagaron. Salamat o Dios, we love you, we adore you, we worship you, we praise you, we honor you, we respect you, and we glorify you.
kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen.